Sirach 44. Busa daygon ta karon ang mga tawo nga Dios nun, ug ang atong mga katigulangan sa nangagi nga mga kaliwatan, mga tawo nga gipasidunggan pag-ayo sa Ginoo. Diha kanila nakita ang iyang kahalangdon sukad sa sinugdanan. Adunay uban nga nagmando og mga gingharian o gibantog sa ilang kusog. Ang uban maalamon nga mga magtatambag ug ang uban nagsultig mga propesiya. Adunay mga pangulo sa mga nasod nga nagdumala sa mga lungsod subay sa ilang mga pamaagi, mga magmamando nga nagpakanaog og mga balaod, mga maalamong tawo nga nagsultig maalamon nga mga pulong og sila nga migamit og lalom nga mga sanglitanan, mga magbabalak og mga tagik og mga huni, mga adunahan ug gamhanang mga tawo nga nagpuyo nga malinawon diha sa ilang mga panimalay. Kini silang tanan nangabantog sa ilang kaugalingong mga panahon, gipasidunggan sa katawhan sa ilang panahon. May mga tawo nga nagbilin og kabantog, ug ang mga tawo nagdayeg pa kanila hangtod karon nga mga adlaw. Adunay uban nga wala handuma, sama nga wala gayud sila matawo niining kalibutana ug nangamatay og hingpit nga hikalimtan sila ug ang ilang mga anak sunod kanila. Apan daygon ta kining Dios nun nga mga tawo, kansang matarong nga mga binuhatan wala gayud hikalimti. Ang ilang kabantog magpadayon ngadto sa ilang mga kaliwat ug mao kini ang ilang mapanunod. Ang ilang mga kaliwat magpadayon sa pag-amping sa kasabutan ug sa kanunay maghimo niini tungod sa gihimo sa ilang mga katigulangan. Ang laray sa ilang banay magpadayon hangtod sa hangtod ug ang ilang kabantog dili gayud makalimtan. Ang ilang mga lawas gibutang sa lubnganan apan ang ilang kabantog magpadayon hangtod sa kahangturan. Ang mga nasod mag-asoy mahitungod sa kaalam niining mga tawhana ug ang katawhan sa Dios magdayeg kanila. Si Enoch nakapahimuot sa Ginoo o gibayaw siya ngadto sa kahitasan. Nahimo siyang usa ka panag-ingnan sa paghinulsol alang sa tanang panahon nga umaabot. Si Noe mauusa ka tawong hingpit nga matarong. Human moabot ang lunok, gihatagan niya ang tawo og usa ka bag-ong sinugdanan. Tungod kaniya adunay mga tawo nga nahibilin sa kalibutan human sa lunok. Ang Ginoo naghimog walay katapusang kasabutan uban kaniya ug nagsaad nga ang kinabuhi dili na gayud laglagon pag-usab pinaagi sa lunok. Si Abraham mao ang bantugang amahan sa daghang mga nasod, walay sama kabantog kaniya. Nag-amping siya sa balaod sa labing halangdon o naghimo siyag usa ka kasabutan uban kaniya, usa ka kasabutan nga ang timaan anaa sa iyang lawas. Sa diha nga siya gisulayan, nakalagan siya nga matinumanon. Busa ang Ginoo naghimo ngadto kaniya og usa ka panumpa nga ang iyang mga kaliwat mahimong usa ka panalangin alang sa kalibutan nga ang ilang gidaghanon dili maihap sama sa mga balas nga sila pasidunggan labaw pa kaysa ubang katawhan sa kalibutan ug nga ang ilang yuta moabot gikan sa dagat ngadto sa laing dagat, gikan sa Euphrates ngadto sa kinatumyan sa kalibutan.
Ang Ginoo nagbag-o niadtong kasabutan uban kang Isaac ug unya giusab uban kang Jacob. Gibag-o ang saad nga ang mga kaliwat ni Abraham mahimong panalangin alang sa tanang katawhan. Ang Ginoo mipasalig kang Jacob nga panalanginan siya. Gihatagan siya sa yuta nga mapanunod og gibahin kini sa 12 usa lang alang sa matag usa ka banay.